So kanang dili jud na siya for content. Actually ganahan gid ko nga, ganahan jud ko i-share. Dili para anang magyaw-yaw ko ba, magyaw-yaw ko kay gusto jud ko maghimong content, pero na jud uban nga true to life yun siya dire. Pero kanang ako mga gipang content is base na sa akong kisinatian. Shout out sa akong palangga nga eldest. Kanang si Aloysius ni siya, name ni siya nako after sa among founder sa Sisters of Mary nga venerable na po si venerable John Philip Aloysius Swartz nga taga New York mo na siya founder sa Sisters of Mary. So kana when I prayed for my second child, akong usa siya sa akong gipangayuan, Father Al, kung malalaki I will name it before you, and then kung mababayi I will name it after Saint Cecilia and Mama Mary. So kanto siya ngalan, Shan, kay Shan man akong habi niya, Shan Cecilia Mary, kay Shan ni sila puro kanay siya Shan Aloysius niya katong kamagwangan, kay Shan Vincent Joseph, kay kuan man to siya ni San Vicente o ni San Jose. Anyway, gahapon mga igsuon sa tanang kuan, grabe gyud bombarded, loaded yung kaayo sa service gikan sa fiesta, murag kuha ko masayo unom ka buok ako nga slot sa fiesta sa kan Immaculada. Then naapa ko diri sa laing parokya ni San Jose every 4 o'clock sa children's mass. Then pag human anak, grabe gid ka busy kay of course teacher patadagan kaayo nga activity niya, band trainer pata niya na pay clinic nga dagan kaayo nga gipang gipang dagang vaccine nga nahitabo. So grabe gid ka busy, and aside from that pista pa, so na mga night ana. So busy jud kay mga igsuon nga to da kuan nga wala jud murag saba kaayo ang kinabuhi. So karon na jud kaayo nga wala jud na busy na karon pag yun nahuman. So moto gabi kanang ang naay ginikanan nga aton lagi ka ipursue ginato ang atong mga plans. So sa minstrels mo to nga nagkaroling may bahalag kami ray na yung nagtanaw dito kay ulan-ulan wala kay taos kwartel niya. Naay nananaw mga 5, 10 ana, pero dutay ra jud kaayo. Pero wala ko nag-expect na malipay no kamera po nagtanaw-tanaw, di bring their family no nya nahuman ra pud among karoling sa kwartel. Bahalag ang mga bata porsigido gid kay ang mga bata determinado gid kay naagi uban nga kanang kuan gid kay sila ba nga kanang mumata gid sila kana sila responsibilidad. So muna nga di kita pwede magpaluya-luya niya. Sakit kaayo ni akong opera sa kaning akong mga kanang CS kay nako niya. Ang akong kanang epidural injection man siguro ni siya mga igsuon kanang sakit kaayo siya mga igsuon kaning sa akong galinya jud sa akong spinal cord niya. Murag sa ako apo ning opera jud sa heart. So nagduha nagkuan sila nga murag gipanuhot. Arang pagkasakita jud kay bugnaw baya kay karon. Sakit jud kay nga tanan nga sakit niya mo to nga gahapon ang akong gabi pag-open ako sa Messenger right after the activity. Kaya busy kay nga tanan busy with ba kay lalagi tay plano nga puhon anak mo na nga kutob sa mga hangyo sa mga tao kanang sige go takay natagi pangayo sa Ginoo nga one day anak nga mo relax na punta base na lang ihatag sa Ginoo natas lang lugar. Ingon ana mo ison mo nang karon ako yung gihatag tanan anak nga effort. Unya muna siya mga ison sa kabisi perting tuluga mga ison perting tuluga, and then nakamanta na kog mga 3 kay magpray man ko anang 3 bisag moingon ko kanang Lord have mercy niya perting sakita lagi ni akong nakambi ng habol nakbi perting pagkasakita sa akong kalawasan. So putuon ko sa ako ang baby loves mo na akong tawagin akong youngest kay palangga man tong usa. Baby loves palihog ko kuan baby loves be kanang kuan ni ako ang nang likod kanang butangi og kanang ipikasin kay para ang sakit jud no yeah.
pura buyag iyang hilot-hilot po palangga masa kay ko ini ako ang bata gid ini ako mga duha ka kids pura buyag jud ko ini na palangga jud kay nga tanan bahalag mga lalaki ni pura buyag no ako maldita nga pagka inahan jud siya inahan sa karon ning panaba nga ay pagka maldita jud ko guys pero kana ko mga anak pura buyag puno gina nako sa gugma no sos priority just tanang priority bahalag kuan basta kana ko mga anak check gina nako sila sa ilahang kuan sa ilang tanang nausa sila wala bay nagbully nila kumusta ilang mga kuan usay gani kang mga kuko na taon balag mga dagko na ni ako paninghingukuan kay dili gyud matagan no ingon ana ba ayo palangga kay maka stiffneck na lang makabalik nagliog di mao to guys perting kinatulog nako guys kay simpre nindot pa anang kanang kuanta ka nang masahion tanya so the only one genuine gid efficacy mo nang dili ingod pang unsa sa mga bag-o karon nga mapanghaplas wa gina katunga sa efficacy kanang efficacy gyud genuine kaayo gid wala gyud pinakauna be gina but anyway mga ison mga tunga pag abot na ako gabi sus kani ako messenger pwede na maling tawag sa akong ating nas quiet nya kumusta naman taon ka diya day oy kusus very busy in Jesus maluhin taon ka pag amping sim ko galingon she always reminded me nga mag-amping jud kay mao taon na nag-antos nga adto dito sa PCSO nga daghan kuno kayo nga tambay nga mga adik mga usalan siya ng lugar nga iyang agian kuno padulong sa PCSO sa una so way back 2007 kay kinahanglan aron siya mauna dito sa linyanan kay grabe uli siya alas 7 nya gikan na po siya alas 2 na aron pa 1 month to sa requirement sa kanang heart disease nga ini surgery dapat na kay PT kanang physical therapist nya wala ba to na ko nagamit kay wala gami puyanan sa bala sa Manila muto nga kinahanglan mo uli mi so kwanto siya 36,034 atong 2007 way back 2007 so wala na mo to nagamit mga igsoon kay na uli mi diretso nya piskay man ko pirmi buyag piskay man ko ako ra joy automatic raga sige ana kay ingon to ang doktor na ko nga dapat dito na ko inday-indayon akong lawas mula nadalag na ako nga di na ko inday-indayon muto balag perti sakita kay gibuak min akong dugan mga isuon hala gyud ana niya perting antos akong isuon wala ko ikabalos no kanang akong isuon nga naninda dire perti na akong palangga apod kay pahalag singkahan ko ana si kasab-an ko nang maglabad ng ulo lambadool lang jud ko ana niya kay perti po nang balabala sa ako yan ako isuon karon nga na muto nagchat po siya nga day gai ko pinaskuhan day kay daghan bi kag bonus anak ba kabaw ko day nga kuan gai ko day anay daghan kay kong realization mo ison ba ingon ko nga kani ganing nagtabi pa gani mi sa ako ang kanang presidente na mo sa choir nagtabi pa gani mi ningon siya nga sus kaning ngano kay ni Ma'am Jovino kaning bang ganahan kay tamuhatag wala tay hatag no daghan po kaayo unta nga naay puno kay sa grasya pero grabe sila mukumkum ba kumkumo nila mo brag daghan na magid kinis lang kwarta kay kabaw man jud ko nga dili di magini daghan jud sila literal dagang kwarta pero kadaghanan kay mga hakog ba no kani mingon tag mangingon sila ta pasayloan lang ko mga ison pero makaingon jud ko ba kay kusog kay mangwinta ingon ana niya although gitagaan naman ta di lang ta mo di man pud mabanugan pero kani mo amazed ko sa kong manghod nga gingnan ko niya nga day kanang na ako'y cash gift nimo ningon ko nga unsa ko na siya para ni pagwapa nimo anak ko nga kay kabaw na siya artehon pud ko ba then mo to naingon ko nga di ko mao gani ako pong struggle nga mura kog nangagkag mura kog naked feel na ko nga wala mo jud ayos anak so muna nga bahalag munas kinawa ako jud nga ison nga kuan ako jud nga magpagwapa jud ko ana pero di man pud ingog pirti nag yung pagkapobriya igog pong makakaon makarte-arte ana ba di akong gingnan ako manghod nga dai kanang igo na nang mga imong giso nako salamat kanang you keep it kay basig sa panahon nga manghangyo kanako wala jud ko ikatag so imuha lang na ako gingnan ako yeah, it's amazing ba nga bisan gani sa atong kawan-on sa kakabus nato yeah na ata igsuon nga ingon ana og kasing-kasing ba nga kanang maluluyon maginguna-unaon ba nga bisag wala mo sa kay di magita kaingon nga dato kay igo ra man po niya so makaingon ta ba nga pagkabulaan naman nang gingon ana ato nga igsuon
Nya mo to nag-check pero akong ate po dito sa kuwait. Sige pong garimay na ako nga kuan kay ko. Happy di per kanang loving gid siya nga ka di ko dili ingog. Ako han antos ba ko nimo may wala gina uro ko kadungog na maba. No mangingon anak kay akong pugunang akong kung malipay mo kung gi kuan mutubag man sad ko. So nya kaingon ko ba nya katong akong igsoon usa nga nangayo og sili palit og sili kay balik sila sa bukid. Kuan ingon ko nga ti bisan ko wala mo sa kay kong bana bitaw kanang operahanan sa gallbladder kay katon 2 years ago naa naman say naa gi-diagnose na siya ng gallstone o ng kidney stone. So mo to ningon ang doktor na mo diri gusto kamit nga madala pa na siya og tambal na wala mo yang kidney stone ato lang padayonon ana niya. Wala man to na mo gipadayon ang iyang tambal no kay wala daw siya sakit. So after ana pila ka years mo to nagpareha kong habi nga magpadala siya kay pa-check up kay na mural gini mga katol ana murag na siya kutkuton sa iyang 1 week mo to nga pagkabaw na ko pag-check up na mo need na gid siya nga kuhaon so need na kuhaon so operahan na akong bana di akong giingnan akong igsuon nga di man jud ko mo kabalibad nimo te di jud ko balibad nimo kabalo mo mga mita jud ko bagi halag baon ko pero maluluyon jud kay ko magisuon literal gid ko maldita bitaw nya mo to nga kanang ingon ko mangayo mangitan po ko para sa sili kadi ko kabalibad ang ko mga igsoon kinsa ra may magtinampangay no nya mo ni mga igsoon ako adjud nga kanong nagamatan mo jud ni akong i-share karon so mo ni akong namatan mga igsoon nga kanang unsa nang alang naka-realize ko ba nga bisan pa man sa ikaduhang kinabuhi ako giparahigan sa akong igsoon I don't know kanang it's heartwarming kanang heartwarming very heartwarming. May ako namatan dyan. Ison. May ako namatan din. Nga. Wala ka ako na trouble sa gipangayo sa akong ison nga sili or diri ko na trouble. Nga. Namang gutoy ni comment nga sa ako ang vlog nga katugan ni kalagalag nga kaming mga Katoliko ang buang-buang daw may kay sige may kampuan ng patay nga patay naman na sila. But today, I remember my brother. Nga birthday day niya. Ngayon ko birthday mo day ni mo karon no. Wala jud sa akong una-una. Birthday karon sa akong brother nga na sa laing kalibutan. Sa akong pagkatulog mga 3 a.m. Bago kong gikuan sa akong bata. Imasahin, nindot kayo kong tulog. Andito. Kumbira dahil sa akong mangod. Kanang mangod ako nga. Kuan, nangayog si palit sili. Kanang ako mangod, kuan na siya. Wala pa na siya ikasal. So, kung ito plano mi sa akong ate sa kuwait ngayon pakasal na mo siya.